Sa imong pagbarog mga igsoon, muna-huna ang pag-ayo ang gugma sa amahan na imong naangkon karon. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Huna-huna pag-ayo kon giun sa ta pagbuhi sa Dios bilang iyang mga kanakan. Ang kasing-kasing sa amahan padayon nga matinud-anon sa ato ang mga kinabuhi bilang mga katawhan sa Dios. Execute ta bilang mga anak. Kitang tanan gisuluban sa iyang himaya. Kitang tanan mga igsoon ipatikan aron di ta mawala sa iyang presensya. Pag matinud-anon kanunay sa Ginoo. Kung doon ang mga kalisdanan karon imong nabati, litag na sa kaaway aron nga di ka mo padayon. Apan walay anak sa Dios nga mosibog. Gusto ang Dios nga mobarog ta taliwala sa mga kalisdanan kay gitawag ta niya dihang mga napita aron nga malig-on ta. Kung mga igsoon una na to nga gi-provide ta sa Ginoo. Sa mataglakang sa tong mga tiil, sa mga bakyaw, sa tong mga kamot, bata pasagdi sa Dios. Nakaginhawa paghihapon kita karon. Taliwala sa kapito sa panahon, bagyot. Ang Dios patinud-anon nga atong amahan. Walay pag-usa. There is no shadows of changing. Imong kaugalingon, mahimong example igsoon. Bilang ikopya nato igsoon ang kinaiya sa usa ka mga naa sa langit. Kitang mga ginikanan sa atong mga anak. Mentor ta, kita mo'y tinugdan sa kaalang kahibalo. Mahimot ang spiritual leader sa ilang mga ginabuhi. Tungod kay gitawag kita sa Dios. Aron atong i-reflect na rin sa mga kasing-kasing ang kinaya sa Ginoo. Hallelujah. Kayawa ang Dios imong kinabuhi. Mateo chapter 11, pangayo sa Ginoo. Pangayo sa Dios. Tanan nga mosantog sa imong mga panghuna-una, isulti sa Ginoo karon. Kay gitawag ta sa Ginoo diha sa mga pagpangayo. Kabon atagan natong panahon igsoon. Kung di ka nga musulti, i-abli ang imong mga baba paghutok sa mga pag-ampo. Hallelujah. Ang Dios nga nasa langit nakakita, nakadungog sa imuha karon nga mga pag-ampo igsoon. Ug kana dili o wala na malilong sa Ginoo. Ug kana mga igsoon dili o dili na ikas sa Dios. Paabota igsoon, gamita ang panahon. Gamita ang panahon, Ginoo igsoon, namuduol ka sa Ginoo diya sa mga pag-ampo. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Kanimo ang dungog ug himaya Ginoo. Giawit Ginoo sa mga masuso o mga kabataan. Kanimo o Dios, hallelujah, milagroso ka na Dios. Kung doon na may mga pagbati sulod sa among lawas Ginoo. Kung doon na may mga butang Ginoo wala na mo masakit. Kung doon na mga butang Ginoo Dios na wala na mo nabuwag niya Ginoo sa imong kaybayaan. Well, Lord God, aliya ang imong makanakan Ginoo Dios. Pinagod niya kanimo sa mga pag-ambok. Pinagod niya kanimo sa mga pagkain Ginoo. Kung ikaw ang Dios, among gisubidlan sa tanan Ginoo na mo mga panginahanglan. Kung kasayod
usab Ginoon Dios sa pinakamaayong butang sumala sa imong kabubuton Ginoo. Salamat to sa imong mga pulong. Padayon nagligo o nag-remind sa mata ko sa usa. Ito ginamo kanimo Lord, bisan pa tanang mga pamilya nga niya karon dinhi. Salamat sa imong paglikod silang kinabuhi. Salamat nga kanunay kang anaa sa panahon nga sila motawag ya kanimo presente ka sa tanang dapit. Salamat kay mo silang giiwagan sa panahon nga sila Ginoon Dios nakita diya kanimo. Imong ibag-o Ginoo ang ilang mga perspective. Ang kusog pinaagi Ginoon Dios sa imong mga pulong. Salamat kay mo silang gikuptan. Salamat na wala minimo biyai. Salamat kanunay ka Ginoon Dios. Nagbubo sa imong pagkamilagroso sa mga kinabuhi. Kanunay ka namo Ginoon Dios na kauban kay mo saan dili minimo pasagdan ug dili minimo biha. Salamat Lord na kini imong mga katawhan magpabilin nga malingon ug matinud-anon hangtod sa imong pagbalik. Tanang bugog gimaya among gihatag diha kanimo. Mangko na mo Ginoon Dios ang katubagan sa mga pag-ampo ug bisan pa Ginoon Dios dawaton nito ang mga pagsimba ining orasan. Glory, honor, and thanksgiving from the bottom of our hearts. In the mighty name of Jesus, our Lord and personal Savior. Amen and amen. Kusog na pagpagpag sa Diyos ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Madto ta mo igsuon sa pagkuha sa atong halad. Ato ang gandamo ng atong mga halad mga igsuon nga magahalad kita nga dunay Thanks for watching. Please like, subscribe, and bell all for more updates.